Có đi bệnh điểm xuống điên á. Ustaz. Ini ke bệnh điểm. Mana nak? Dan dia ta. Gimana ini sini? Ang suwan bicara tangan lu yung pesta busit talat. Ni di siya pangat. Di siya pangat ko na kaya dia kan cuma di siya Ramadan dah. Tawag siya yung bumbu. Ni ka cincang yang minta tiba dia. Pangat siya pun. Cecarnya kaya. Cincang ke ni senang batai siya dah. Ang kon kutuy pandon ro long 11 miet iknuy ro long cecar. Pakata pinki saat ni. Oi ba dia. Jaga pila apa siya ni. Ang i pi. Kaya to ang set. To saya rap sa kalian nga. Depan! Sa? Katna. San pawa jari San pew niyo sana po ibi. A few moments later. Ni nga rin bakalakan. Mana kali lesen kedukan. Muli ya tak san pew aja. Ngamolisyo ka bang nun piba dia nga mga simram nga bang ong. Te mentapat kilap hawan siyo te lakot snam. Te ngamdap pisa na kan. Kapang lun. Depan! Alam po dah kan kertar la cemlun. Ya, badan kan dia. Ni mendapat. Nipi telan. Wina wi. Malang Yang yu. aduh san pew aja cim takalun. Sim kan bang asing dukan mana kan tang ba. Kibanya siyo para kibri tu ka. Kibun pala kia bam tam pa dukan ong. Ni ngamlak kasan siyo dah. Ani pun angkat kata san pew aja tangam don ta ibi. Nít sách ta long cách bút ngô sinh ấy phui ai là ai rồi tôi ta thì bro mình ta ta bị bu ông ai kulumar rõ ngô sa liao ấy phui Imat nga la dan ni thay at thau da ai na pilai thau. lai theo rộng don ra bị ngã ta đúc phui bị thằng pha charia ta don hui mà kata rõ chu mà chu thiệp bày lòng bày cham tắc xuôi cái Tang basya thay ada pelajar. ta yi bu long tat phui lay sa teo rõ san spa lay sa teo rõ sia char long tat ta cam cả running pat ta damet pat kan kawan phui galut makana si pra ko chat xuôi rõ Tenang ai pisa kelar na kan ba yok kata-kata ru. Sim na yin kan. ni na yung tam don ra bị Ong pat wa pelajar tang basya. ngaduk phui bị ngã ta sa Ni kop. thok ka Balik phui bị kitin na yo kam siyo ha. ngã tiếp phui bị khoj pi khoj ba plus polon